Guys, karong adlaw napakan ko sa kong kaugalingong iro. Og akong gipicturean ng mga samad, unya akong gipost sa Facebook, unya akong gikapsyonan og this is how a dog bite looks like. And guess what? Nilike sila. Guys, nganong gipa ako nimo. Guys, nganong gipa ako nimo. Tilap-tilap ka kay mga sa ka. Ha, nganong gipa ako nimo? Nawaw na ka. Ha? Di na kapagawson ako ha. Maakong ka na ako. Bad ka ha. Ha? Nganong gipa ako nimo? Hoy. Nao kung samad sa duha tulo upat imo kong gipaak ha. Isabot ka imo kong gipaak ano gipaak ko nimo? Ay size. Ha? Paluloy ra bay. Ha? Nang gipaak man ko nimo? Oy, nang gipaak ko nimo? Nao na ko samad duha. Mina. Nang gipaak ko nimo? Ay size. Di pa ako nimo. Pila na ko sa mat pero kung budian. Ay, atul pa ni. Upat ka ba ka kung samad? If you like this video, subscribe to my YouTube channel and click the notification bell. This is Sir Don, ug kung nakauyon ka sa ato ang di-feature karon, pwede ka mo like o nya i-comment kung sa mga gusto nimong atong isgutan sa sunod na video. Amping!